Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Maayo 23, giuluhan og ang sukdanan sa Dios sa pagkamaunungon. Ang atong teksto makita sa Deuteronomio 26:18. Nagaingon og si Jehova nagapamatuod niining adlaw nga ikaw mao ang katawhan alang kaniya. Ingon sa iyang saad kanimo ug mga nagmagbantay ka sa tanan nga mga sugo niya. Kapaglaom, ang Dios adunay sukdanan alang kanato. Kung kita makasunod sa estandarte, kita mahimong lahi nga katawhan. Ang mahulay maoy nagbutang og linya tali kanato og sa kalibutan. Dili hanap kini kun dili dayag, kini lahi nga mga kulor. Kaniadtong nakadawat sa kahayag niining kamaturan, ang tigpapahulay may usa ka sukdanan og pagsulay. Dili kini usa ka tawhanon nga kinahanglanon, kun dili sukdanan sa Dios. Kini maoy nagapaila tali niadtong nagaalagad sa Dios ug kadtong wala nagaalagad kaniya. Ug sa niini nga punto magaabot ang katapusang dakong away tali sa kamaturan ug bakak. Ang tanan nga nagaangkon sa pagbantay sa balaod sa Dios kinahanglan magabarog nga nagkahiusa sa sagrado nga pagbantay sa balaang igpagpahulay. Sa dihang ang mga manulunda sa kamatayon hapit na moagi sa yuta sa Ehipto aron sa paghampak o kamatay sa kamagulangang anak sa tawo ug mananap, ang mga Israelita gimanduan sa pagdala sa ilang mga anak sulod sa ilang balay uban kanila ug sa paghampas ni inyong dugo sa balasag ug dura ka haligi sa ilang pultahan ug human walay mugula sa balay kay ang tanang makita taliwala sa mga Ehiptohanon pagalaglagon uban kanila. Atong kuhaon kini nga leksyon alang sa atong mga kaugalingon. Sa pag-usap ang anghel sa kamatayon mag-agi sa tibok yuta. Kinahanglan adunay timaan nga ibutang sa makatawhan sa Dios ug kanang timaan maong pagbantay sa balaang tigpagpahulay. Dili nato sundon ang atong kaugalingong kabubuton ug paghukom. Unya atong ulog-ulogan ang atong kaugalingon nga ang Dios muuyon sa atong mga pamaagi. Kanang sa imong pagtan-aw dili importante, tingali maoy kinatas ang sangputanan sa espesyal nga plano sa Dios alang sa pagpanalipod sa imong kinabuhi o kaluwasan sa imong kalag. Ang Dios magasulay sa atong pagtuo pinaagi sa paghatag kanato sa pipila ka bahin mahitungod sa atong buhaton uban sa iyang pagpanghilabot alang kanato. Kaniadtong motuman sa mga kondisyon ang iyang saad kanila matuman. Kinahanglan atong tudluan sa matinumanon ang atong mga anak sa kasugbuan sa Dios. Ato silang dadon ngadto sa pagpasakop sa pagbulutan sa ginikanan ug unya pinaagi sa pagtuo ug pag-ampo atong itugyan sila ngadto sa Dios ug ang Dios magabuhat uban sa atong mga paningkamot kay siya nagsaad niini. Ug sa dihang musulbong na ang hampak nga moagi sa yuta, silang uban kanato pagkataguon sa sekreto nga puloy-an sa Dios. Kapaglaom, ang Ginoo naghimo og timaan alang sa iyang mga katawan nga sa oras sila pagasulayan sa lahing mga adlaw kining timaan mao nagalahi tali ni adtong mga tumutuo sa Dios ug sa wala nagatuo kaniya. Sa panahon nga ang anghel sa kamatayon milabay sa Ehipto aron sa paglaglag sa kamugulangang anak sa tawo mananap, ang Dios nagmando sa mga Israelon sa pagdala sa ilang mga anak uban kanila sulod sa ilang balay ug ilang pahiran sa dugo sa karnero ang ilang pultahan timaan nga dili sila pamatyon uban sa Ehiptohanon. Susama nga ang dugo mao'y timaan sa kaluwasan sa Israelon, adlaw nga naigpagpahulay mao'y timaan sa mga anak sa Dios sa ulahing mga adlaw dihang moagi na ang manulunda sa kamatayon sa yuta. Busa atong tudluan ang atong mga anak sa kasubuan sa Dios ug itugyan sila sa kaniya ay sa panahon nga muulbong na ang hampak nga moagi sa yuta sila mataguan sa sekreto nga dapit sa dalangpanan sa Ginoo. Mag-apo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa timaan nga imong gihatag kanamo. Kay sa panahon kami pag-usulayan sa among pagtuo, among mabarugan
sa matinud-anon ang imong kasagwaan, ug taguay kami uban sa among pamilya sa panahon nga mosulbong na ang mga hampak nga moagi sa yuta sa ngalan ni Hesus. Amen.